Ya, luwas sa imong kalag. Oh, mato sa Biblia. Asa mabasa sa Biblia? Luwas sa imong kalag. Basa, sir. Oh. Biliban ko ni mo, no? Yung sa'yo nakabutang Kata niya. sa Ginoo di sa tao. Episode sa to? 1 John 5:12 ug 13. 1 John 5:12-13. Oh, yung sa 3. Sige. He that hath the Son Oh. hath life, Oh. and he hath not had the Son hath not life. Kung wala Oh. na yung anak, wala siya What ay kinabuhi? Oh. Sa to pa. Tanawa. Ay, sa. Oh, Basa sige. sa ko. Tracy, these things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, si Kristo, Oh. that ye may know, aron ka mahibalo. Tanawa, sir. Lagi. That ye may know that ye have eternal life. Aron ka masayod nga ikaw aduna kay kinabuhing dayon. So muna makaingon kita nga aduna Ano kay sa mga mahitabo ang kinabuhing dayon? ano sa may tabo? ang kinabuhing The dayon? moment nga sa bato sa bersikulo, gadawaton nimo si Jesus. The moment nga imo siyang dawaton. Once a person accept Jesus Christ and his personal separation. Oh, tanawa, basa sa Bible. Abasa niya. Ang Biblia nga. Tanawa. Gidawat personal ni Kristo. Oh, he that hath the Son. Oh. Wa man naman mo accept Jesus Christ. Oh. Ang akong pangutan na nabay nasulat sa imong gibasa nga accept Jesus Christ na ang maluwas ang imong nakabaton ng kinabuhing dayon. Asa ba babasa ba? John 1:12. John 1:12. Na-memorize mo siguro ka diha. Wala ko memorize. Wala, sige. Ano sa tiwas ng basa? Aron ka mahibalo that ye have eternal life. And that ye may believe on the name of the Son of God. Aron payug ka motuo sa anak sa Dios. John 1:12. So to pa ang pagtuo usas garantiya maluwas. Grasya. Di ba? Kanang pinagis sa pagtuo maluwas ang tao. Oh, Kanya karon ang yawa nituo mo na Ginoo Santiago 19, maluwas ang yawa de. karon naingon na sa James 2, na James 2:19. James 2:19 nga, the demons always believe and tremble with fear. Pangutan na ang yawa, maluwasa ka dito, sa na pareha mo, Wala yawa siya dito. na kasi nga pagtuo. Igor na siya nakaila. Wala na siya ni trust, wala na siya ni tuo nga sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa kasagaran. Wala siya magtuo, ang yawa. Igor na siya nakaila. Klaro na. Nga naman, gibuhat na sila sa Ginoo. Nito ka, gibuhat sila sa Ginoo. Awa may, ang Ginoo, matarong. Sa ito pag-asago. Ha? Ito baka nga sila gibuhat sa Ginoo. Ang pagka matarong, anghel man siya sa unang yawa, Oh. may sinugdang gibuhat sa Ginoo. Oh. Pero tungo siyang garbo, nayawa siya. Oh. Nayawa. O karon, Oh. sa paghimo niya sa paghimo siya sa Ginoo, Oh. nakaila na siya sa Ginoo kay nga naman Ginoo man siya. Sa to pa Okay, de. di ba? Buwag ni rebelde siya. rebelde. Oh. Karon, Oh. karon ang kining giyon nga bilib aron ta maluwas. Kay si Ginoong Jesucristo nagpakamatay man sa katawhan, wala man sa ingon siya nagpakamatay para sa mga demonyo. Ang kaluwasan nga iyang gihatag para sa mga katawhan. Sa to pa rin si Sa Kristo, to pa, dili sa mga dautan nagpakamatay siya. sa tibuok lagi sa mga tao. Ingo, Mateo 9:13, klaro kayo nga. I did not come to call righteous but sinners na repentance. Oh, unsa man ang mga Sinners, ang mga sinners, dautan na dili. unsa man na sila? Dautan na dili. Mga tao. Dautan na, ang magkasala. Oo, mga kasasala. Ano ba, ang mga, O karon ang mga dautan na yari. Oh, Ang demonyo man. oh. Oh, ang pangutana. Ang demonyo, tao di. Nasa tao, nasa dili. Espiritu ng yawa. O mo gani. Espiritu ng yawa. So, espiritu. Oh, So, espiritu ng in yawa. other words, nga ang Ginoo nagpakamatay siya para sa mga tao. Wala siya nagpakamatay para sa mga espiritu. Muna nga ang kalawasan, i-offer niya kato sa mga tao. Kaya Sa naman, ba? John 3:16, o saman, for God so loved the world. O, ang tao. Common verse, ha? Ang katawan, o. Gumo na. Common na verse. Oh, common niya. Ang potang sabot. Sa to pa, kanang John 3:16, hingpit nga pagtuo na, brad. Pagtuo na buhat Santiago 2:22. Ang hingpit nga pagtuo, inubanan og buhat. Kanang imo hawa man buhat yung pagtuo, no? Ha? Way buhat yung pagtuo? Awa. Kana siya. Ay sa gunong din na. Lagi. Oh. Yung yun ka na, pagtuo mo way buhat.
Kay balo ka, kung imo nang buhatan baga ang na. kaluwasan, Oh. ang imong ang bersikulo sa episode 8 nahimo ng palpak nimo kay ano man imo man ang Biblia dili pinagi sa buhat. Asa? Episode 8. One mo disok bayad, disok basay. Episode sa Usaman, 9 sige. sa disok this, magabuhat ka. Sa to ba contextual understanding? Ayo sa ambang sa bersikulo. Pagtuok buhat ang giginanglan. Ayo sa ambang sa Jis. Mo sumpay man na. Amba ko sumpay man na. Ayo sa ambang sa Jis. Oh. Oh. For by grace are ye saved through faith, Oh. and that not from yourselves, dili sa imong kagalakan. It is the gift of God. Klaro Oh. mo na ang kaluwasan, regalo. Kung regalo di ay, imo din ang buhatan. Patay man pagtuok way binuhatan. Santiago dos Mencais. Ita it PDC ni Operibus Mortoy sa natin. Ang kanang Faith Santiago, without good works is dead. paminaw, sir, ha? So pagtuora patay ang na. kanang Naibuhat ang yun. kanang ganing pagtuo nga imuhang gi-refer. Nagpaila na nga ikaw tinud-ana yung kanadawa sa Ginoo mo na mo reflect na sa imuhang buhat. Asa basa na mo gitabi? Sa kanang imong giingon sa James chapter 2. Nya. Oh, for example, nadawatan na nimo ang kaluwasan. Oh. Kay regalo raman. Sa diha nadawatan na nimo ang kaluwasan kay regalo na. Diha na ni-reflect ang imuhang buhat. Dili para maluwas, kundi dili luwas na ka. Sato ba luwas sa karon? Oh, kay Anong mo kalag? sa Biblia. Sato ba ang luwas? Kana na ang mga kalag nga na sa gingirayan sa langit. Wa kay supak nga luwas sa dina. Oh, O karon. Wa pa mo kasangit, tapos nga sa kalibutan. Oh, gumingon nga luwas. ang pangutana. Muna de. Unsa man Kumbaga, ang luwason nimo? Ang imong lawas o ang imong kalag? kalag. Kalag. Oh. Kaya nga naman, ang imong lawas makasasala man na. Ang lawas, ilubong man ang lawas sa yuta. Oh, mo na ang Kanya kalag ang mo kalag, lawas. o na'y matubang ito sa Diyos. Dili ang imong lawas, kaya ang imong lawas. Oh, lagi. Makasasala O din niya. ako. O niya. Dili bot pasabot nga ikaw nagwali ka sa pulong sa Ginoo, di nakakasala. Asa Mo na mabasa nga, ang pagtuo iyang lamang kalag. luwas ang kalag. Ang Isa kalag palit na niya, Biblia. ang kalag nimo, imong muna iyang luwason. Wala, kalag na yun niya. Oh. Isa may naluwas niya ron. Yang ko naman kang naluwas niya. Kung sa may ebidensya nga, Mao lagi Ah. sa bersikulo. asa to ba, ang pagbasa na sa Biblia, luwas na ka. Ang unsa man day imong basahon? Ang pagbasa na sa Biblia, luwas na asa mabasa sa Biblia, nga luwas na. O tarawa Okay, sa sige. 1 Timothy. 2 Timothy. Oh. Victory Chapel, no? Bible baptism. Bible Baptist. Ayaw lahiya ang Ayaw ba faith nuri ang of works. witness? Ayaw lahiya ang faith of works kay wala na siya nag-contradict sa mensahe Sa to ba Ginoo. niya? Supak ang San Pablo sa Pilipos, 2:12 nga. Ay, sa- Work ay, out sa your own pababasa salvation. ko, Sige, sige. Pinagi sa Oh, sige, sige. Biblia. Oh. Kana, nindot ah. Sa to, pre? Siguro nagtuuman na sa tradisyon na kaya kayong paagpungan, kaya kayong pamisaan ng atong kalan. Iso Kristo, Eh, basta. Ingon diri, but continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of, knowing of whom thou hast learned them, and that from a child thou hast known the Holy Scripture, mix which are able to make thee wise. Ang Holy Scripture makahimo nimo kaalam padung sa kaluwasan. Padung ba? Sa to ba? Kung padung ka sa uslop, sakay ka sirin, wala pa ka maabot, padung mo man. Ito ba na ako imong Oh. mangutana? Oh. Mangutana ka ganina nga ang kasulatan ba makabaton ta kaluwasan? Klaro kayo sa bersikulo. Ang Biblia, makaluwas mo? Gisuwatan. Asa mabasa? Pagbasa ng Biblia, luwas na. Si Timothy lagi. 3:16? 3 Huwag mabasa, literal eh. Wala mabasa eh. Klaro Okay, ano? okay, may maglaro luwas ha. Awa, Bisaya lagi. Oh, sige, hindi, in English, sabi sige in English Oh. lang. Oh. Giingnan ni Apostol No. Pablo sa Timothy. And that from a child thou hast known the Holy Scripture. Naibaloan nimo ang balaang kasulatan, Oh. which are able to make thee wise. Makabaton kag kaalam Oh, niya. unto salvation through faith. Through faith which is in Christ Salvation, Jesus. wala kaluwas sa skalag. Ito ba na ko? Di, ang pangutana. Salvation. Kaluwas sa skalag, mabasa bang pagbasa sa Biblia, luwas ang kalag? Unsa man day ang kaluwasan? Diba, ayaw dungagi ang pulong sa Diyos. Pinidig 22:18-19, way magadugang, way magawa karon. Mabasa ba diha nga kaluwas sa skalag, nasulat diha ba? Mangutana ko nimo. Ha? Dili, ang 2:15 man. Mangutana ko nimo sir. Oh. Unsa man day ang luwason? Ha? Tao, luwason nga, tao, luwason muna. Wala lagi unsa man ang parte sa tao. Unsa may luwason sa Ginoo?
Ang lawas nimo o ang imong kalag? Ang mga kabaton og makatagamtam sa kinabuhing dayon ang kalag yun. O mo na. Wala may mabasa nimo ha. Wala may mabasa. Lawasan sa Ginoo. Di ba ang nasulat diha wala mabasa imong gipunan. Dili, Oh. nangutan na kaganina. Oh. Wala nga sulatan ba mo'y makaluwas. Ito ba na ko yung pangutan na karon gilahi na sa nimo. Dili ang muli Wala lang ang makaipsot ka. dili. Wa art na siya. Art of arguments. Kanang kalawasan sa kalag, muna kong ipangita, pinagis magbasa sa Biblia. Wala gilahi. Kanang First Peter 1:9. Nasulat pa diya pagbasa sa Biblia luwas na? May basa. Kaluwasan sa kalag na siya. Di ba pinagis ha? Kalag, pinagi sa pagtuo. Pagtuo luwas ang kalag, may basa ka no. Pagtuo lamang. Unang Pedro, uno na yung Ah, di ka kabasaan na. Di ka kabasaan na. Bisaya. Bisaya, unang Bisag in English mo? Oh, Usa ba din na? Pedro ha? sa pagdawat sa kaluwas First Peter ng mga 1:9. pintunan ko. Again, the ways Ayaw, of i-mixer. Ah? Sige naman. Why? Tingnan naman, samtang buhay pa ka, di ka makapagod ng lawasan. Oh, Tingnan paano naman. Biblia mo? Tingnan naman. First Peter 1:9. Wanay. Pinagis pagtuo lamang luwas ang kalag. Ah, ay, ito tanaw na. Oh. First Peter 1:9. Nindot kayo ng bersikulo ha. Sharing, unexpected. First Peter 1:9. First Peter, oh, sige. Receiving the end of your faith, even the salvation of your soul. Hoy, pitalon. Pagtuo lamang luwas ang kalag. Nayang alon niya ba? Unsa may Oh, binisaya? lagi. Pagtuo orang man ako Sa diha sa alon. pagdawat nimo sa katapusan sa imong pagtuo, Oh. ang kaluwasan sa imong kalag. Wa may lamang niuyon ka kanina. Niuyon ka kanina pagtupit alon. O pagtuo. Kanang ang ipasabutan ng 1 Pedro 9. Hingpit nga pagtuo. O sige. Karon, gisultihan man ka namo aron maluwas ang kalag ngunit aming ngunit pamaagi Oh. Biblia. Mangutana ako nimo, kung ikaw mo mutudlo nako na pamaagi ang paluwas ang kalag, unsa akong buhaton? Ah, nindot kayo. O sige. Ang sa San Pablo ningon sa Pilipos 2:12, work out your own salvation with fear and trembling. Malibasuki ang magabot sa kalawasan ubas korganok. Sa to ba ang kalawasan? Ang kalawasan umaabot pa. 2 Corinto 1:10. Balik 2 sa Corinto. ta. Ano? Balik sa ta sa Oh. religion, sa katong ingon nito. Work out, wala ingon nito, work for. Work out, magbuhat Buhat ka. ka sabot, i-work out Sakto, nimo. sakto sa San Pablo di. Example. Sakto dili. Ay sa ba? Ah, Explain ko ba? Oo. Ang ganang work out o work for, lamin Oh. na. Wala man nagingon ito nga, magtrabaho ka para sa kaluwasan. Klaro ng workout. O gani, kay kung naingon ka nga, trabahoan mo kaluwasan, work for, unta to. Asa to pasayop na pagkasulata. Sayop ka. Dili sayop ka klaro Work ana. out man. Workout, trabaho gina. Trabaho malimbasugi magabot sa malimbasog. O sige. Ikaw malain na di mo. Di ba ayaw to isang Biblia, imo man to ison. Ayaw sa to, ikaw naman. Oo. Tulo. Laingon ang versikulo nito. Work out. Oo. O pasabot example, luwas ka, hindi mo na siya i-work out kay save man na. Oo. May kang work for. Kay kung may kang work for, imo man lang kapaling ka. Asa mga basa mo ng work for? Ito imong versikulo kanina. Workout boros. Oo, salvation. No, lagi. Ang imo mang punto nga paningkamutan nimo ang kaluwasan kay, Oo. kay dungagan man nimo sa imong pagtuo. Oh, pagduok buhat. Karon, Pagduok buhat. oh gani. Ang Philippians, sa tong bersikulo, Philippians chapter 2 verse 12. Oh, niingon rin dito nga work for para ka maluwas. Workout. Ano ka ba? Oh, so lahi na siya ang work for o work out. Dahil sa may kaluinan Ang na. pasabot anang work out kung save ka, imo na siyang i-work out. Karon makita nga ikaw save Asa to ka. daw na ang save. Oh, kaya naman. Wahi ang trabaho. Oh, Ha? kaya naman. Asa mo basa sa Biblia? Ah, go na. Ha? Lagi siya. Di, imo mga nga. Okay. Imo man ang personal explanation. Ikaw na may nag-work ka ito nga verse. Ingon man ka nga work, paningkamutan nimo ang kaluwasan, pero lahi mo lang work for o work out. Oh. Oh. Karon unahon sa nimo ang kaluwasan. Sa dihang na-save na ka, sa imong kasing-kasing 100%, musunod na imong buhat. Kay ang buhat sir, ato pa sa Biblia, ang kanang buhat nato sama na sa hudong nga tato. Isaya, pamilyar ka. Ano yan? Karong Oh, natod ba nimo nga musunod ang buhat gaunang pagtuo? Mabasa ba litra po litra kanimong statement kita be o imo arang opinion? Ano nagabag-ambak, karon dili na sa pagtuo. Wa ko maambak kay ang imo man ang statement sundan man ako. Ano ba? Kaya nga naman, ingon man nga, ang pagtuo, dili ra igo buhatan man. So, Oh. dili ka kung mistake sa imo ang gisulti. Mao lagi. Oh, Karon yung kani mo kita be verse. naana wa. Kato lagi imong verse kag giingon. Wala man na dito imo ra mo giluto. Ikaw ra may nagluto sa imong verse, ingon man ka Karon nga. ningon ka nga luwas sa imong kalag karon. Mato ba nimo? Oh, sige, oh. Makabasa ka sa Biblia na luwas imong kalag karon? Kato
Kato lagi pinagis ako pagtuo mabasa lamang. kanina. Pagtuo lamang ba? Oo. Asa mabasa. O, kato, Kung magabasa ka, ubiya ko sa Katoliko. Karon, ang episode 8 itong nibi, nabay pagtuo lamang, maluwas ang kalag, litra-litra. Oo, basta Ha? dito. Basta dito. Pagtuo lamang. Faith alone can save our souls. Oh, mabasa mo dili. Unsa? Ang episode 8 itong nibi, nasulat ba, pinagis pagtuo lamang, maluwas ang kalag. Oh. Basa, wala pa mabasa lagi. Kamatayon. Apa nga ng Biblia? Tanaw na ba? Ikaw, katubag ka. Sir, Ano yung Biblia? Gamitan ka, Biblia, gamitan? sa langit. Mutuo Ha? ka nga na itaw sa langit. May tao sa langit. Mutuo ba ka nga na Mas kalibutan na tao. Dili, mutuo ba ka nga na itaw sa langit. Ngayon ang langit. Nanay na langit o nanay na. Ana. Okay. Ikaw ba rin na langit? Unsa may qualification pa doon sa langit? Ako kanang say kuan kayo kanang Unsa may qualification pa doon sa langit? daghan ay daghang mga pamagi. Dili, unsa may qualification pa doon sa Daghang langit? Unsa daghang pamagi? Pangutanon ka, unsa may qualification pa doon sa langit? Daghang kayo sa Juan 14:15 matubang Kristo. If you love me, obey all my commands. Di, ang pangutana lang, unsa may Kuman qualification pa doon sa O langit? lagi, adunay pinagi sa pagtuo, sa pagtuo kinahanglan magpasakop sa matuod nga Ah, okay, iglesia. okay. Niya Ato pagsangyaw o paglahotay. Okay. Lahotay, Kat, perseverance. ang qualification pa doon sa langit, perfection. Perfection. Mato ka, perfecto wa may makasunod sa langit. Oh, lagi. Oo, di ba? Unang Ikaw perfecto ka di. Oh, dili. Ah, ko sali wa pa perfecto. ka maluwas? Dili ko perfecto. Wa pa di kayo maluwas? Lagi, dili ko Wa pa di ka maluwas? Dili ko perfecto. Oh. Kung atong basihan ang buhat, dili ka perfecto. Oh. Pero kung atong basihan ang perfectong Ginoo, siya mo perfecto na. Ah, langit mo na. Oh. Langit mo na. So wala perfecto. Unya. Wala perfecto na to. Kung basihan nimo ang Asa to ba? Wa pa ka malangit ron. Kita nako diri. Ha? Asa to? Eh, siya lagi. Kung sabaki mo doon. Mati ka na, nalangit siya. Ha? Siya, nalangit siya. Ha? Paminaw ba? Siya man yung perfecto. Sir, paminaw ba? Oh, sige, sige. Ang kaluwasan na gihatagan sa Ginoo kini ang atong kalag. Oh. Kanya, siya, wa pa malangit. Ikaw nalangit ta. Sa mitinoon nyo. Ang kalag lagi mo ay gitatakan. Oo. Awa ha? Oh. Papagay pagit-on ta ka. Patay Sa Diyos. inigamatay, hukman naman ang tao. Hukman. Ang Diyos may perfecto. Ano sa mga pangutana? Nansin sa aming mong pangutana kay dili mo ko Diyos. Ang Diyos may perfecto. Oo. Ang Diyos may perfecto. Oh. Not of works of righteousness which we have done. Oh. Oo. But according to His mercy, He saved us. Tanawa, past Tito tense. Tulsingo? Tanawa, Nya. past tense. Naluwas sila na tayo wala pa. Luwas sa kahimtang, katumanan, wa pa. Sa kahimtang, luwas sa katumanan, wa Asa pa. makahintang din na. Masabot na. Biblia, masabot. Sir, di kita magdaog gani. Oh, lagi daog na daan eh. Ang daog na daan ng... Sir, awa ha. Kana isip panagbulag na to ba? Oo. Ang kana atong gibuhat karon dinhi sa kalibutan dili na para kaluwasan kundi nagtimailhan ang akita luwas. Luwas sa katumanan, wa pa. Bato